Dayon. Alam ko siya. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Gigo City, Davao del Sur, Mindanao. God bless po. Mayang hapon siya. Sa may pamati, Andre, mukhaon yung sakit. mukhaon ka masakit. Sakit. Paano siya madugay? Sakit na pagdari. Oo. Malikod. Oo. Kabuhion ako. May sagol kabuhi. Sa may paminan mo siyang kabuhi. Moro, sakit na mo. Kuan, Explain daw. lisod ko kuan, tugab. Pero pag masukan ako, medyo okay na ako. Kuan, bawal kung mabusog. Pag mabusog, lain ang pamina. Dahil paminaw. Hindi ka mura kasukaon. Hindi buwang. Magbabalik. Murag mabalik akong pagka, pero maglisod pa. Murag siya ginaynayon paghilis, bago na ako masuka. Sa pagilain. Kuan, sa likod, sakit. Sikit likod. Kani yung kundi atong balikan. Yung sa mutiyan, kuto-kuto. Mga pilakad ba mo paminaw? Kuan, depende. Pwede po dadlaw-adlaw na ako mabatian. Pero mga kanus na sa medyo napansin mo nga bro. Kuan na, January pa ni. Mga wala-wala lang. Kuan ni na tawag ni na kuan ko ba? Na murag ito heartburn mo to. Natabang ko na dalang hospital. Ano ba? Oo, bantoy. Sakang sa ganang ginaw, nalipong og kalit, murag gataki dire. Pero pag abot sa hospital wala may findings, wala may kuan sa. Depende. Kuan daw. So to, murag nervous breakdown lang. Pero wala naglain akong paminaw na. Oo. Tayo mo yun ang natural tayo kung tayo paminaw mo. Sa pagod sir, ikot-ikot, sa pagod. Ulo, yung sahay, kuha ng ulo. Uway ulo sahay. Ha? Oo, kasabot, murag bugat, murag gaano na. Ulo. Oo, kasabot ba? Marag, Oo. di na mo mag-explain mo sakit, o dili. Kain, no? Gaan. Gawang gaan, ano? Akong pananaw, mahanap. Ano ba? Pag matukar lang siya, pero pag di siya matukar, okay man ako mata. Normal lang. Normal naman. Sa pagod. Wala, akong kabuhi. Kabuhi, ang pinaka-number 1 dyan yung dapat mamaayo ginta. Kabuhi lagi. Ang kabuhi mo. Pero wala ka masuka. Paano lang, ganang dugay ko masuka. Anong kumbrog? Dugay. Bro ka sukaon. Oo, Sige. isod kong kuhan, tugap. Mangalibala ng uban. Asa yung balay ng sir? Dabaw. Davao ay rapit. Banggiruan. Bangkiruhan. So ayan guys, shout out sa taga Bangkiruhan Davao. Basig lang kayo shout out sir. Ay. Shout out sa mga tropa. Ah. Tropa na ko nga kaslon karon si Uy. Arman Hisula. Congratulations. Oh. Kuha na, sugod na. Sugod na sa kinabuhing pamilya, no? Doon ay pamilya. Magpamilya di ay nanay anak. Wala pa anak. Wala pa. Marriage pa lang di pa siya. Kuha. Ang pamilya, nanay anak mo na pamilya na. Sige, so congratulations.